Padayon di ay ta. Karon, okay na. Nag-boil ko og tubig diretso sa akong takore. Pero i-on paghihapon na ako akong oven. Akong head di ay. Wait. Tapos, ibutang ninyo ang initubig ninyo. Ug ang asin. Kulang pa niya akong asin. Dungagan pa nila ako. Nakalimot kong palit. But anyway, ako lang sana siyang patunawon ang asin. So, giluto na ko ang asin. Unya, pag mabugnaw na siya, natunaw na ang asin, balik pa diri. Okay, pag mabugnaw na ang inyong tubig, gipabukal with asin, ang itlog, butangan ninyo og pizza, kanus-an ninyo gihimo. Unya, 1 month siya, ang itlog na mabutang sa garapon. Ulato ninyo 1 month. Pwede po 1 month and 1.5 month. Pwede siya. Kay katong dali nga muparat nga itlog katong nailaw man nabutang jud nya kung mapuno dapat dili jud kayo punon ang inyong garapon og itlog kanang mabasa say tawag ana. Mabutang jud og tubig ang itlog. So pag after a month, inyo nang lutuon ang itlog. So hinay-hinay lang, slow medium heat or what. So dili siya nga kana ganing mabuak gani pag maluto. So hinay-hinay lang pagluto ang inyong itlog. Ang itlog kay mabuak siya nya kanang madaog. So, pero makaon gihapon. Lami siya ang itlog maalat. Mura na siya ang procedure. Thank you.